Mga unta mga kaidol. Kain. Natay igadol diri dol. Bisaya version. Nabot tay sudak. Lami kini dol. Pakilitan nato ng sudak. Lami kini oy. Gado. Sabaw, lapot ko sabaw. Lami ano. Kain. Sakto ra ka humuklo lang atay. Wala akong gidugay kay ang kunat man siya dugay nimo. Adulo, humuk kayo. Di gini mo siya dugayan, yung atay kay kunat man siya dol. Dugang patadol kay lamig ah.
Shout out din ko kay Junior David from Trenton, Ontario, Canada. Shout out sa imo dol. Amping dia. Kalimbaho na ito dol. Kung giganahan ka nga video mga ka-idol, pahingi naman ang share mga ka-idol, react, comment. Dako na kayo nagkatabang sa mga small content creator mga ka-idol. Dengan salamat, amping kanunay, God bless.